Gisalikway ni Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña ang suhestyon nga imbestigahan sa City Council ang bag-ong landslide sa Barangay Binaliw landfill samtang gitinguhan ining unahon ang pagtukod og incinerator sa South Road Properties kon SRP aron masulbad ang basura sa syudad. Atol sa press conference niadtong Huwebes, giingon ni Osmeña nga teknikal ang hinungdan sa landslide ug sakop kini sa jurisdiction sa Department of Environment and Natural Resources kon DNR. Matod ni Osmeña nga dili makatabang ang public hearing o investigation sa tinud nga problema sa waste management sa syudad. Gani gisugyot ni Osmeña ang pag-abang og garbage trucks gikan sa pribadong kumpanya, kompleto sa driver ug maintenance aron malikayan ang dugay nga procurement process nga nakababag sa regular nga koleksyon sa basura. Apan ang labing dako niyang gihatag gibugaton maong incinerator sa SRP nga motunong sa sobra nga basura pinagi sa pagsunog niini. Dugang ni Osmeña nga kini makapamino sa risgo sa landslide ug makalibre ang syudad gikan sa taas nga gasto sa pagbiyahe sa layo nga landfill ug makahatag og dugang pondo alang sa scholarship, operasyon sa Cebu City Medical Center ug uban pang medical assistance sa programs. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.